taong adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kanang apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo tao nagpupili sa panlamang dili sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaan na butang may katapusan. Kumusta mga igsoon ko sa Ginoo? Kita usab karon kitagaan og panahon. Salamat sa atong buhay nga Dios. Nga mo'y halangdon sa tanan. Nga siya nag-uban ka nato sa atong pagpahulay. Niini nga dapit sa kagabihion o karon usang lain na mong adlaw nga gihatag sa atong nga buhi nga Dios. Una sa tanan, mag-ampo ta. Aging pagsugod sa atong pakipaghiusa o pagbasa sa iyang pulong ni ining adlaw. Mag-ampo ta. Amahan namo nga langit Dios nga mao'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Dios nga tag-iya sa among nga kinabuhi. Ania kami karon ang among kinabuhi, ang among pagkatao o Dios. Amo kining itugyan diya kanimo. O Dios, gihangyo namo ang imong presensya, ang banal na Espiritu, ang maoy magunang sa among matapos sa karon. O Dios, ikaw ang nasayod sa tanan. Salamat sa imong gugma nga walay pagluban sa matapos sa kanan. Salamat o Dios. Kanunay ikaw nagahatag kanamo og paglaom, nagahatag usog kalig-on. O kanunay mo kami gisangkap sa tanan namo mga kinahanglan sa adlaw-adlaw. Ug wala na kami lain pa Ginoo nga mabuhat kundi simbahon, alagaron, pasalamatan ka sa tibok namong kinabuhi. Ubanan mo kami sa mga oras na ito, God, ang iyong pulong mao'y among madungog ni ini nga oras. Salamat Ginoo. Thank you Jesus Christ. Amen. Sa ngalan sa atong buhay nga Dios, kahalang doon nga mao'y nagbuhat sa langit o sa iyo tao, tag-iya sa atong kinabuhi. Maayong buntag sa tanan, maayong pagsikay-sikay, maayong pagmata, uban ang grasya o kalinaw nga gikan sa atong buhay nga Dios. Good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan. O good morning di ay sa atong igsoon, Pastor Sapri Candelario, na isa sa mga itugyanan sa atong buhay nga Dios aron i-cooperate ang Shine FM 95.3 sa Balok, Santo Niño, Negros Oriental. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, Pastor Sapri, uban ang tibok nimong pamilya in the name of Jesus. O sa matag usa nga naminaw o nagsunod sa atong live streaming. Ang Ginoo magauban o magapanalangin kaninyong tanan. Dawata ang mga panalangin, dawata ang gugma nga gikan sa Ginoo. Kaya ang gugma ang panalangin nga gikan sa Ginoo mga igsoon, kumpleto na kini. Ato lang
Bubuhata, musunod ta sa iyang mga sugo. Kay ang pagsunod sa iyang mga sugo o mga turo base sa Biblia, mao gina ikahingpit kanato o mahimo kitang tinuod nga tinunan, tinuod nga iyang mga anak, tinuod nga tagasunod sa iyang harian. Welcome, welcome ang tanan. Salamat sa atong Diyos. Una mga igsoon, ako nagapasalamat ako sa buhay nga Diyos sa iya nga pag-uban ka nako ikan sa Cavite City. Ako wala yun magdahom nga makaabot ining lugar sa akong lupang sinilangan kahapon, ngunit tungod sa plano sa Ginoo ania ako karon. Okay. Christian song ito. Wala man. Christian song. Sa tanan, may buntag sa mga anak sa Ginoo. Ato siyang pasalamatan daygon. May buntag sa mga taga Cavite. May buntag sa akong mga igsoon diha, sa akong mga magulang, mga pagumangkon, may buntag sa akong tibok pamilya diha sa Cavite. May buntag usab sa atong mga kasilinganan dinhi sa Negros Oriental sa Balo. May buntag sa tanan. Ang Ginoo kanunay maayo sa atong mga kinabuhi. Amen. May buntag sa tanang nagpalo sa FB Live streaming. Mga igsoon, kanunay kita nga magpasalamat sa atong
Nagitagaan kaniya ug kusog, galig-on, kapasko sa atong mga panglawas. So, karong adlaw mga igsoon, kinahanglan nga ato kini nga isabita sa atong buhi nga Dios. Maingunta diya manong Raymond Candelario from Cavite. Maingunta sa tibuok ng pamilya uban Manang Maring. Maingunta sa tanan. Maingunta sa akong mga silingan dinhi sa balok sa Tuninyo kung asa ko gipanganak. Dinhi ko gipanganak ining lugar ang mga igsoon ko sa year 1987. Year 1987. Kaya ang edad ko ngayon nasa 38. Salamat sa atong buhay nga Dios nga maoy nag-atiman sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. May buntag sa Pamilitano, Pamili Ilhig, Pamili Amante, Pamili Cabanag, Pamili Silva, o sa tanan pa na wala na ko mahinganli. Maayong buntag sa tanan. Dahil ko na to ang atong buhay nga Dios. Pinaagi sa iyang mga pulong, pinaagi sa mga awit makalangit. So ang atong oras mga igsoon ay nasa 5:33 sa umaga. Una-una mga igsoon, ako kong testimony. I-share ko sa inyo ang akong testimony sa akong kinabuhi. Abi ninyo mga igsoon, sa akong pag-anitiri, sa tinuon mga igsoon, ato na kong December nakakuha og ticket, no? Pero naana ang tanan, no? Nasaid man kita na kita may mga panginahanglan, no? Na atay pamilya. Niabot ang mga panahon nga hangyo na ako sa Ginoo nga kung provision sa Dios. Makalarag ako, makadayon ko kung sa pizza sa ticket nga gikuha na ako sa December. Pero ba akong i-share yun sa inyo mga igsoon, sa Diyos wala di imposible. Sa tinuod, nakita man sa Diyos ang matapusan, nakita sa Diyos ang atong mga ikinahanglan o atong mga personal na mga kinabuhi. O bitaw, i-share ko sa inyo nga sa Diyos wala imposible. I-share ko sa inyo, i-share ko sa inyo upang unta mapanaminan ninyo inspirasyon ang sa kinabuhi, no? Sa akong pauli mga igsoon, daghang mga pagsulay. Ang una, masay nagpangayo ko sa Ginoo tungod kay kini nga right hands ko. Ito, lumaki na po ito. Ingon, ang usa sa mga igsoon ko sa Ginoo nga pasin dili ka makadayon o ayaw na lang pagdayon na uli kay naan man na hupag man ang imong right arms kay maumang guni di niya maguko na opera, no, sa aking right dito sa right breast ko, sa right arms, no. So apektado ang right arms kay once ka ma-opera ko ka mga igsoon, ang mga maliit na nerves siyempre mga putol, so ma-disorder, yun ang sabi ng doktor. Kaya posibilidad nga hubag siya or mamanas. So sa time na papauwi na ako, malapit na ang March 2 ng aking biyahe, nihubag siya. Niingon ako sa akong mga igsoon sa Ginoo dito nga parang alanganin ang imong paguli. Ang akong gisabot mga igsoon, akong gisabot sa iya na ingon ko nga provision pastor. Ako nilinggan ko sa Ginoo na kanya akong paguli kamubuto niya
Kay tinuod ang akong pag-uli para man sa iyang kimayaan, para sa iyang kadungganan. Kay mo apin mo intra or mo atin man ako og Thanksgiving crusade no sa pamumunan ni Pastor Gideon sa Cebu. O dire usab sa Balok Santo Niño sa pamumuna ni Pastor Sapri Candelario. So ang akong pag-uli dili gyud biyahe-biyahe o vacation na. It is the minister para ikanulunghati sa atong Diyos, para ipasundayat ang iyang kaayo sa atong Pinoy. So mga pa na ang istorya mga igsoon, ako paninggiam ko, tingnan ako nga kung probation sa Diyos, kung kalooban sa Diyos nga paulion ko anak tiksaha, March 2 na ang biyahe ko. Makupuso niya kini. Tuon man mga igsoon, anang gabi ako, diangyo akong diampo, pagkaugma, pagmata na ako mga igsoon, wala na. Nakita na ko nga pareho na sila, pantay na sila. So, praise God. Una, na sign nga gihatag sa Ginoo sa ako nga kinabuhi, nga provision niya. Sunod, tungod usab kay sa kawalan doon o walang ayos sa trabaho ang akong asawa sa pipila ka mga simana, so wala may ipon. Ang nangyari, ang sabi sa akin, asawa, muuli ka, unya wala ka pa ticket, pabalik. Murag dili ko musugot. Muobitaw na, ikaduha na, hangyon ako sa Ginoo. Na makaingon ko sa Diyos, walang imposible. So ingon ko, ayaw na kabalakat. Kay kung provision sa Diyos, namuuli ko, makakuha ko ticket pabalik. Kay murag dili musugot akong bana, nga mo, larag ako, mawala ko ticket, pabalik. Kaya nag-alala ko siya sa akuha. So, niya, muuli pa ko, makura usa. So, nag-alala silang tanan, ako nasayot, o nakasabot sa ilang dibatyan. Ako na po, giingnan nga, ang Ginoo mag-uban, o kanyang provision na diyon. Diya, lagi ko, nagkukuha sa iyang mga pabor. Mao akong giampo sa kaduha na kumangyo sa Ginoo, makakuha akong ticket. Pero hindi ko alam kung saan ako kukuha ng finances. So, fairness ng gabi, ready ang tanan, no? Kapag Sabado, Domingo, naaman ko sa evangelism, sa house to house, sa church planting, doon sa Cavite. Kasama ang akong mga co-worker na mga kaigsunan natin sa pananampalataya. So, pagka Sabado, panatag ako, kaya nag-ampo ako ng Bernice sa gabi. Akong provision sa Diyos, iyang ihatag. Wala pa ko ticket. Kunya, akong gina ng tagabot ticket na ako nakilala. Dako ng ticket, 3,000 pataas na. Even sa barko at aeroplano, 4,000 na. Kaya mula na gani. No? Anang kuana, March, anang mula na. So, dili na, wala nang promo. Ang ito sa Ginoo, panatag ako. Once kasi mga ison, namurangyo ta sa Ginoo, atong tuhukan. Ipanatag na to. Mo ka na nga, padayin ko sa pagsangyaw, anang adlaw sa balo, hantong pagkagabi, isa kami nakaabot sa balay. Tinaan mga si practice, gawain, magre-ready para sa worship, kinabukasan sa kay Sunday man. Manatag ako. Salamat sa Diyos, pagkagabi, isagot ang tubag, tagaan ko, igo gyud nga ikalapat og ticket. Babalik. Ug sobra pa. Salamat sa Ginoo. Ikatulo. Nako, naghihangyo sa Ginoo kay naman ko akong ticket. Ang nakauban mga igsoon, wala ko'y pocket money. Kung saan man ako, musakay lang ako og ticket, no? Kung ato tag-airport, mamasahe. No? Unya, o gikan sa airport, mubiyahe pa. Asa man tag finances ana, ingon ang akong bana. Ingon ko, hangyo ta sa Ginoo. Ako kani ikatulong nga, ampo sa Ginoo. Sign, ikatulong nga sign. Kung iyang yung kabubuton nga, paulion jud ko. No?
mga igsoon sa adlaw Domingo. Bisan wala na ko'y birthday, tapos na, February 20 pang birthday ko. May nag-greet pa rin sa aking birthday. At ginamit sa Diyos upang i-share ang kanyang mga blessing o nakaingon ko, tubag ang akong mga pag-angko. Nagkaroon ako ng pangpakitmaning, hallelujah. Pero walang tanan mga igsunabi ninyo, ang tanan ako mga hinain, ang tanan ako mga suliranin, ito man ay physical, emotional, mental, family problem, o sa, lalo na espirituanon, mga igsoon, sa Ginoo ra gyud ako gihangyo. Ibig sa mga pangangailangan finances, dili ko mo sagad-sagad o lapit o tao para sa mga pangangailangan ko. Ang akong gilapitan ang Dios. Muampo ako niya ng mga igsoon. Mamay akong kay sa akong kinabuhi. Kay nga na, angay na akong i-share sa inyo nga kamo usap, sama ka nako, na sama kaninyo. Ang Dios mutubag gayon. Wala siya magpilig tao. Wala siya magpilig tao magugmaon niya o tubagon. As long as ang atong kasing-kasing upin kini ug naa ang pagpaubos, naa ang pagpaabot kung unsang iyang kabubuton. Mabitaw niingon siya sa 1 Thessalonians 5, no? 5:16, 17:18. Diba? Niingon ang salita sa Dios na mag-ampo ka mo kanunay. Be consistent in prayer, no? Ug ang tanan ninyong pag-ampo buhata, no? In any situation of your life, iampo sa Ginoo ban ang pagpasalamat. Kay mao kini kabubuton sa atong Dios, sa atong pakipag-iusap ni Jesus Christ. Was nga kita go nakipag-iusap kay Jesus Christ, malayang-malaya na tayo. No? Malayang-malaya na tayo nga idulog nato ang atong mga pag-ampo kay makarating na ang atong mga pag-ampo sa amahan nga tag-iya sa tanan. Sa pag-address nato sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, magbukas na ito upang madunggan ta sa atong Dios nga magkagagahong dito sa iyang trono. So mao ka na ang akong testimony nga sa akong ipaglarga, provision sa Dios. Nga naman, una, dinungog ang akong pag-ampo. Nikopos ang nihubag nga akong right arms, kamay o dito, no? Ikaduha, ang kakuha sa pagbalik ko ng ticket. Ikatulo, ang pambakit money ko. Tungod kay anang nahigayon ng mga igsoon. Wala. Ang akong bana, kaadlaw na trabaho, niya na apagani bibalayaran para akong panahon nga nagka-problema din kami sa motor nga 12,000. No? Pero, abin ninyo mga igsoon, ang salita sa Diyos, naingon siya, I am the provider. Ang provision o sagot sa Ginoo o pabot, muabot ra na sa takna nga wala nimo damhang. Basta ampo nimo sa Ginoo ang tanan nimo nga naa nimo. Ipasalamat nimo. Una-una ang mga igsoon si Apostol Paul. Una-una nato si Apostol Paul sa iyang pangangaral, no? Sa iba't ibang lugar, mga igsoon. Diba? Niabot ang panahon nga si Apostol Paul na napreso. Sa iyang pagkapreso, mga igsoon, unsa man iyang gibuhat sa sulod sa presuhan. Nagdaig siya, nag-ampo sa Dios, samtang nakagaldin na siya. Nakagapos ang iyang duha ka tiil ug naapay dakong kahoy nagihikot niya na. So dili siya makabayaw sa Ginoo, di siya makadaig. Pero ang iyang no? Ang iyang kasing-kasing una-una nakasentro sa buhay nga Dios, nagdaig, nagpasalamat bisan pa sa iyang ganing sitwasyon no nga naa siya sa kulungan nakagapos. Unsay nahitabo? Nagpadala ang Dios og anghel. Ug taliwala sa ilang mga pagdaig ni Silas, kauban niya si Silas, niya atong panahon na.
nagdaig nagpasalamat sa Ginoo. Gidungog ang ilang pagdaig ug papasalamat sa Ginoo. O gumanian na nagpungkag ang tanang mga gapos. Nakawala sila. Natingala ang mga guard, ang mga gwardya na nakagapos unya, nabungkag. Walang imposible sa Dios. Bahin usap sa istorya ni Daniel, no? Ni Mesak, no? At ni Abednego. Nasa'y nakita si Daniel. Giulog sa langog sa leon. Tungod kay di siya musimba. Di siya musimba sa laing mga Diyos-Diyos nga nilili og tao. Naa say Diyos nga buhi. Tungod niya na, no? Itambok siya. Pero unsa ang gibuhat sa Dios? Giluwas siya. Ang leon, wala kini gahong nga mukaon kaniya. Even ang bunganga sa leon, baba sa leon nakatak-on. O tungod niya na mga igsoon, nidaig sila sa buhay nga Dios. Ikuha nila si Daniel sa langop sa leon nga buhi. Tinuod mga igsoon. Kanang tanan, example kanang tanan nga mga kaagi sa mga naa sa Old Testament mga igsoon, tinuod ka na. Generation to generation, pwede natin i-claim na mga igsoon. Okay? Makalangit. Samot na mga igsoon o dayalig nato mga Bisaya. Singko nagabuto-buto sa pamangalipay sa pagdaig. Tinuod ka na mga igsoon. Ang kalipay o gugma sa Ginoo, mga gunay atong makutan. Naganagikan gid sa Ginoo. Mga igsoon. Pagdaig, kalinaw, tagaw-tawa nato. Muna mo ingon, mo ingon bitaw ang uban. Nga naman, nga wala mong kay problema. Sa tinuod mga igsoon, ana ang problema. Dili mo wala na kay party na nata sa atong kinabuhi. Ini kalibutan na mga igsoon. Dili, mahimong normal ang tao kung walay problema. Pero sa grasya sa Dios o sa pulong niya, o sa banal na espiritu nga naa ka nato, mahimot ang magmalipayon taliwala sa mga pagsulay o problema o kalisdanan sa atong kinabuhi. Amen po ba? Amen. No? Amen. Kinahanglan mo ito sa nianggan. Okay? So, dire usata sa mga pagbati sa atong screen. Pagkabasahon ako ng mga pagbati. Okay? Hindi ko mababalik ang uban. So, ito na lang present nga mga prayer request o mga pagbati. Pwede kayo mo type sa screen sa ating FB Live, FC Candelario. Maunay atong gigamit ron na FB Live. Okay? So, pwede kayo mo share sa kaayuhan, sa kamaayo sa Dios, sa inyong mga kinabuhi. Nasa'yo ako maigsoon nga dili lang ako, kung dili kamong tanan, kitang tanan. Nga naman, gibuhat na sa Ginoo na ay plano siya nga maayo ka nato. Dili ko mo to nga ang provision sa Dios, ang pabor sa Dios para sa usa ka tawo lamang. Kitang tanan. Kinahanglan lang ta ngula kaniya. Kinahanglan lang ta musulod kaniya sa iyang mga sugo. Ugo, muambing ta sa itong kagalingon. Magpabag-uta sa Diyos. Magpasilong ta sa iyong dahom. Magpaubos ta. Kaya nasayang kita mga igsoon. Bisag usaw na itong paningkamot sa atong kagalingon. Wala di mahimo mga igsoon. Ang atong mga paraan, limitasyon. Pero ang paraan sa Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo, unlimited. Hallelujah. Unlimited mga igsoon. More on surprise sa kinabuhi nato.
kung kita gyud magapadayon sa pagtuman. Okay? Mo-greets ako sa mga nag type sa screen. Okay. So, grades ako. Maing punta. Diya, manong Raymond Candelario na siya mensahe. Ingon siya, Amen. Praise God. Amen. Yes. Sa Dios ang himaya, sa Dios ang papuri sa atong mga kinabuhi. Kasi yun nagahatag og panahon, nagahatag og pusok sa atong kinabuhi karon. So, purihin ang Dios sa matag usa sa atong kinabuhi karon. Nao sa mensahe ni Sis Marites Ginon. Sis Marites, may buntag diha sa Cebu. Ingon siya, ay yung buntag ni mo sis, nalipong ko gahapon og dialysis og ko karon sis luya pa ko. Paampo ko kanimo. Hallelujah. Hallelujah. Sis Marites, ako nagtuo nga nakita ka sa Ginoo. Asa man ka karon sa lugar sa Cebu, nakita ka niya. Kupot sa iyang mga saad, kupot sa iyang mga pulong. Tuhoy nga ihatag sa Ginoo ang imong gipangandoy nga kaayuhan. Umagpukus ka kaniya. Pagdaig, pagpasalamat. Bisan taniwala sa imong mga pagsulay karon nga naay imong naramdaman kaluya, iampo sa Ginoo, idaig niyo na si Ginoo. Kaysa taniwala sa mga pagdaig, mubuhat ang Ginoo. Idaig ka na. Kanay mo kaluya, exercise ang imong kaugalingon sa pagdaig sa Ginoo. Naa ang pulong sa Dios, ang Biblia, basahon nato, naa ang mga alawitong makalangit para makumplito ang atong pagdaig sa atong buhay nga Dios. Iyan po kita sis. Okay, so grade ko kay hello, Ma'am Rachel Sibumit, akong classmate. Good morning, maayong buntag diha. Niyan ako sa balok. Kung gusto nyo na makipagkita sa kuha, gamay lang muna akong oras, pasensya na. Kung hindi ko makasuri-suroy, hindi nga panahon na, kay gamay lang akong oras. Mubalik ko sa March 18 sa Cavite, kay naapog ko yung ang mga gawain ng Diyos na gisamon sa akong kinabuhi. Ako mang mabiyaan, no, ang mga Bible study, ang evangelism, nga diyan ako nahimugso na nakahatag sa kuha o pusog kaligon. Taliwala sa mga pagsulay nga dibot sa akong kinabuhi, taliwala sa sinabing cancer, no? At taliwala sa sinabing cancer, pero ka na mga igsoon sa Ginoo wag imposible. Mga bitaw, taliwala sa atong mga kagulanan, kalisdanan, at ingon man ang balaan kasulatan, magdaig ka mo sa Ginoo. O kinahanglan nga magpaubos ka mo. Ato lang yun, atong kinabuhi, ipaubos sa Ginoo. Ipaubos. I-humble ourselves sa harapan sa Diyos. Nga naman, huwag kita mahimong maigsoon, dagantang mga kapakyasan. Anong naatay mga sequences nga naitabo sa atong kinabuhi, mga kalisdanan, tingali, sa atong mga nabuhat nga dili uyon sa gumubuton sa Dios. So atong nag-ikumpisal sa Dios. O atong iampo, natagaan din niya ug kusog ug panahon aron mapadayon nato ang pagpasalamat niya kaniya, pagdaig kaniya, no? Ug ang Ginoo mga igsoon, tinuod mutubag yun ka na. Mutubag yun ka na. Basta makita niya, masinsiro ka sa imong pagtawag o pag-ampo niya kaniya. Makita mo ko na sa puso, sa atong kasing-kasing sa nauna, ang Ginoo dili man kalimbungan. Dili po kalimbungan ang Ginoo nga magpakurong-ingnon lang ta, no? Kay ang Dios nakita yun niya ang atong kasing-kasing unahon na
Bisan pa sa atong panglabas na anyo magpakarong ingnon ta, mga igsoon dili gyud pwede. No, dili gyud pwede kinahanglan mga atong pag sampit pagduol sa atong buhay nga Dios sa atong pagpangayod pasaylo, pagpaubos kaniya ikan gyud sa atong kasing-kasing ug sa atong una-una mga igsoon. Kay kana mao ginidawaton sa atong buhay nga Dios. So niingon si sis Ate Lot, maayong buntag diha sa ibang bansa. Saan ka dito ka nagtrabaho sis? Ang Ginoo magawan kanimo, mag-bless kanimo. Padayon sa imong gisamunan nga ministry, no, unsa man ang ministry nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, padayon ka na. Kay kita man gud mga igsoon. Uli kita magpadayon. Wala gyud. Ngano man? Wa man ta masayod kung kanus-a ang tubag sa Dios, ang provision niya. Yes, nakaalay na ang tubag sa Ginoo, pero na time nga itis ka muna kung ang imong pagtuo ba o imong pagbuhat dili dili lang tulad sa pagtikpak ang ingnon, no? Subukon kaniya o subukin kaniya kung tinuod ba ka na. Even gani ang bulawan, no? Ang bulawan dili man na mahimog yun mapatunayan nga bulawan kung dili pa na idamdam sa kalayo. Idaan pa na sa kalayo kung kana tinuod yun yung bulawan. Mausabang atong pagtuo. Ingon ta, mangayo ta og provision sa Dios, mangayo ta kaayuhan, mangayo ta og grasya o unsa man natin ipangayo na ang mga pagsubok niya na. O sa matang pagsubok, kinahanglan matistigi ka nga mutubag ang Dios kay tinuod mutubagin siya. Kupti ang iyang pulong, kupti ang iyang mga sad. O diyan, dili ka niya pakyason, dili kausap pakyason mga igsoon. Kapag makita sa Dios, no? Kapag makita sa Dios ang imong kasing-kasing nga kapiyalan ka ni ana, no, nga mamutang, di po nayatag si Ginoo ang mga butang o imong gipangayo. Kung nasayod siya, nga imo rang gamiton sa walay kapuslanan, no? Kung nasayod ang Dios, makita na sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing, ang imong pagpangayo ay kinasing-kasing gayon, no? Ug taliwala sa mga pagsubok, nagapadayon ikaw, nagapadayon ka pagpasalamat, nagapadayon ka pagbuhat sa iyong kabubuton mga igsoon. Kung makita na sa Ginoo, it's the time ipaulan niya kanimo ang iyang provision o pabor. O sagot sa imong mga panalangin. Di man mo tubag ang Dios kung basta-basta lang ta mangayo sa Ginoo bisag unsa kung ito pangayoon. Mabitaw mga igsoon ang atong una na kinahanglan bantayan. Kinahanglan bantayan, di ta basta-basta mangayo sa Ginoo. Una, sa diyang muduol ka sa Ginoo, magpaubos kita nga ang matag pangay na to si Ginoo nga dili ta makasala. Na dili mo lampas ang atong mga istorya. Kay gusto magod madalas sa mga tao dili siya kumbaga naa sa tao nga dili kontento. Giyatagan na si Ginoo, mangayo paghihapon. Gitagahan na si Ginoo, mangayo paghihapon. Mabitaw nga abin ninyo kung atulad yung huna-hunaon ng kamaayo sa Ginoo, bisan pa man sa atong pagkausay kuan kanang masyado ka mapahingi sa Ginoo, sobra na. Siya nagyapon nagpabilin sa gisabutan niya, no? Iya nagyapon ta nga gitagaan og pagtagan. Pero abin niyo maigsoon, kinahanglan usab nga naatay ka og galingon nga pagsubmit ka. Submitan nato si Ginoo nga Ginoo, halimbawa nakay gipangayo sa Ginoo karon sa may mong gipangayo karon, no? Nakay gipangayo nga health, nakay gipangayo nga kaayuhan, nakay gipangayo nga more on or finances, no, o trabaho man o about sa imong pamilya, about sa relasyon o unsa imong gipangayo. Mga igsoon, ang sagot sa Ginoo na ara yes or no. Samtang mo ampo ka sa Ginoo, ang sagot sa Ginoo yes or no, wala ra iba. Wag iba. Pero wa ta masayot kung kanus-an niya yes. Kanus-an niya saguton ang atong mga pag-ampo, no? Wa ta masayot nga ang atong giampo ug
mao ginaisagot sa Ginoo o kaya'y naa siya'y laing paraan nga mahimong sagot sa atong pag-ampo nga dili ta niya malayo. Mo bitaw na mga igsoon nga kanang gud ang Ginoo tanang ka maayo man gud niya gibuhat diri ka nato plano tanan dili na siya basta-basta mo sagot sa ato kung ang atong kasing-kasing no na ay pagkan maduha-duhaon o kaya'y para ganing hangin tuwa bisag asa ang hangin tuapod no ang balod no kinahanglan ma-straight tayo na kani kung saguton sa Ginoo kung provision niya kalooban sa Dios pero kung dili niya sagutin niya ako nga pag-ampo dawaton ako no natay pagdawat dili ta maguna mo gina importante mga igso di ta maguna di ta mamugos nga kani Ginoo kaning butanga ako gining maangkon kay ningon mi ikaw pangayo ka mo pagkatagaan nya maako gini mga igso maako gini Ginoo kana imo nga pag-ampo mo nana mamugos man kana sa Ginoo no ayaw unahay ang Ginoo kung sa iyang sagot sa imong mga pag-ampo tubag sa imong pag-ampo yes or no man naa ka pabilin ka magpasalamat sa iya pabilin ka mo ila kaniya nga Dios o wala na ilain mao na mga igsoon no. Okay. So, padayon ta mga igsoon. Ingon diri si Ma'am Rachel, God bless. Amen, receive. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. Sa tanan nga iyang mga katawhan. Okay, so ingon usab ni Sis Marites, ang ingon siya, salamat sa imong pag-ampo sis. Og salamat nga nagkailata sakto gyud sis. Amen. Mga igsoon sa matag usa ta atong kinabuhi nagkalain-lain matang mga kaagi kay nagkalain-lain tag mga kaagi o nagkalain-lain pod ang gift nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero usa ra ang Dios nga nagbubo niini o nagsangkap niini. Mao nga ato yung ihatag sa Ginoo ang tanan, no? Mga pagdaig, no? Pagpasalamat, wala kita ilaing ilon. Ay kapungot man gud sa Ginoo sa usa ka tawo o sa naghangyo kaniya o halimbawa ako yon. Kung nagampo ako sa iya, unya ang akong huna-huna naapod ko'y laing gisampit nga ngalan. Mo ni kapungot sa Ginoo. Gusto man gud ang Dios nga siya ra gyud ang sampiton. Kinsa man, no? Siya lang, si Jesus Christ. Yan, so maayong buntag diha sis Elsa. Maayong buntag sa tanan. Okay, so mo-share ko sa inyo ng pulong sa Ginoo. Ato ning pagabasahon. Nawala ang akong kuan. Di pa ko kabalo kay mo operate sa atong background music. Yun. Okay. Sa akin kasi ginamit ko doon okay. Padayon ta mga igsoon. Unya na lang ta magpa-music. Hallelujah. So, ang akong ikapaambit sa matag usa sa atong ginabuhi ning dapit sa kabuntagon. Na kinababasa sa Mateo 7 verse 21 to 23. Nag-ingon diri nga
Basahon na to mga igsoon, kung naamoy mga Biblia diha, ayaw na itago, ayaw na paalik ka buki. Basahan na mga igsoon kay maura ginay pamaagi na maila-ila nato ang Dios ug maangko nato ang iyang provision, no? Wasi maila-ila nato ang Dios, siya ang atong simbaw, siya atong iluhon, no? Siya ang atong pasalamatan sa tanan nga naa ka nato. Sunod na kung unsa ang ang ibuhaton dir ka nato, no? Ato lang na unang-una ilhon ginato ang buhi nga Dios, no? Bless morning diha, Pastora Adela. Salamat sa Dios nga nakita ta sa Thanksgiving sa Cebu. Salamat sa Dios gyud nga nahatag jud panahon nga makaabot gid ta, no? Magkaabot kita sa time sa Thanksgiving nga siya. Have blessed Thursday. Good morning. I miss you. Yes, I love you so much. I miss you so much. Miss na miss ko na kamong tanan. Ngano man pag abot din ako sa Cebu, wag yun ako ma-feel na lain bukos na feel ginako yung nindot kaayo ba nga tinuod nga gugma nagikan sa Ginoo nga sige ra gyud kataw-an ay, no? Sige ra kataw-an ay. Hallelujah. Puro gyud kasadya ang akong natagamtaman, no, sa pag-anha ko diha sa Cebu o pag-meet sa atong mga kaigsuunan nga puro gyud sila malipayon, no? Malipayon. Mao na nga nindot kayo ang atong experience basta ang atong pag-adto sa mga lugar ay para gid sa Ginoo. Makita o makuptan ginato o maramdaman ginato ang pabor niya, no? Na ang tinuod nga kalipay nga gikan gid kaniya dili matukid ang kalipay nga gikan kaniya. So na-miss ko din, no? Pero yun nga, sabi nga ng kapatid ko nga wag ka na lang umuwi day. Pero it's not this time, no? Magkita gyapon ta sa kabumuton sa Ginoo, no? Kung moingon ko nga di ko mobalik, daghan pa mong alayuson dito sa Maynila, sa Cavite. Unang-una ang mga ministeryo nga gisamon sa Dios, ang evangelism at Bible study. Mao bitaw nga dili gyud ta basta-basta mo isol kay dito basta-basta mo desisyon, no? Desisyon. Magdepende ta sa Ginoo kay basin unya og magkasinayok ta. Okay? So salamat sa Ginoo. Sumugi ka na siguro si Pastor Sapri. Mugi ka na siya paingon sa bais. Ang Ginoo magauban kanimo Pastor Sapri sa imong pagbiyahe. Mag-uban siya kanimo. Okay? Excuse muna. Ako sang adto na akong igsuon. Ayan, so, pasensya na at
Saglit ko muna pinuntahan yung kapatid ko kay mugi ka na siya pa yung bais. At tumugod siya, usama siya ka teacher, magtutudlo sa campus Bais College. Okay? Salamat sa Ginoo, no? Okay. Atong basahon pag uli ang mensahe sa Ginoo. Hello, sis. Maayong buntag, sis. Sis Ilsa, maayong buntag. Ang Ginoo hatag, no, maga-bless sa matag usa sa atong mga kinabuhi. Pastora Adela, God bless. Amen. God bless sa ating lahat. Okay, so atong basahon, usbo nato ni pagbasa o muhingi ko niyo pasensya. Puro ko atay background pa sa music kay magpatudlo pa ko kusog na limot ko og unsay asa ni kuanon pinduton. Kay unya na lang pagising ni sa akong pag-umangkon. So padayon ta mga igsoon, magstorya ta, maghisgot ta sa pulong sa Ginoo. Importante na atong ipadayon, no? Dili pwedeng hadlangan ang pulong sa Ginoo. Kay kani pagkaon sa atong mga kalag ug espiritu, no? Aron kita nga bisan unsa atong hibalag karong adlaw hang maghapon na ang kusog, na ang kaligo, na ang kadasig sa matag usa sa atong kinabuhi. Tungod na ang pulong sa Ginoo nga nagpa-remind sa matag usa sa atong kinabuhi. Nagingon siya diri no sa Mateo 7 verse 21 to 23 nagingon diri, dili ang tanan nga motawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. 22 ni adtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man na kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Okay, so Brad Gilon, mayong buntag diha. Wala lagi sila nag-live si Pastor Sapri. Yes, si Pastor Sapri, yung kapatid ko, Brad, busy. Karon ako ganitong sa gigawas kay nibiyahe siya paingon sa Bais kay klase pa man, no? Teacher man gud siya sa Norso Campus. So mobiyahe siya diri alas 6, mo out siya dito sa campus alas 5. So abot diri gabi inasad, no? Siya ay formal na gid siya nga na naging teacher sa college campus. Kaya dili tulad kaniadto nga parang part-time job, karon full-time na gid siya sa campuses. Kaya medyo busy ang atong pastor. Pero salamat sa Dios kay anaa paghihapon yung pagbalance niya sa iyang oras, no? Siguro wa ninyo makita nga mag-live ang si Pastor Sapre, no? Daghan man pud gud nga kinahanglan nga asikasuhin, no? Mabot ra na siguro wata masay sunod mga adlaw o oras, no? Sa tinod mga igsoon, ang China FM natin dito sa Balok Santo Niño, no? 95.3 ay nakinahanglan ng pag-ayo ba kay naamay na nasira nga transmitter ba yon, or para mapasignal, para mapaabot sa mga radio FM, no, mapaabot sa mga bahay-bahay ang signal na daot og nakinahanglan kini og finances nga ang alam ko 8,000, no, para makapatingog ang radio FM natin dito sa Balok. So ang akong pag-live na sa FB account, no. Wala sa atong mga radio tungod lagi kay naay sira, no. Atong yan po nga anong provision sa Dios, pabor sa Dios nga matagaan nato og pagtaga nini nga even sa finances na ay magamit para mapaayos ang transmitter ba yon, basta mayroong nasira nga dili siya mo connect, di siya mo signal
sa 95.3 FM, dili siya madungog sa mga radio kay nasira tong transmitter yata, no? Wa po kumasayad ana, basta mo na, no? So ampo na to na si Ginoo, nga ang Ginoo maga-supply, magatubag ni ana aron magatingog kini sa kahanginan ng atong FM radio balok, no? So okay sis, salamat sa tubag. Yes, tinuod ka na. So kahapon bitaw nagikaw ko sa Cebu, Brad. Diretso man jud ko sa ilaha nga eskwelahan kay di po pwede nga siya gawas samtang oras sa klase kay monitor sila sa ilang taas, no? Monitor sila sa ilang taas. So naama na atong kuang kinabuhi ni kalibutan na nakinahanglan ta ng balance, no? No? Kaya nga nakinahanglan sa ta ng trabaho, no? Trabaho balance ta mo na migingon nga mag-balance ta, no? Pakauno nato ang atong physical asa man ta mokuha kundi kung natay trabaho, no? Natay kapalit o pagkaon, physical yon. Kinahanglan alagaan nato itong physical. Alagaan po nato ang atong spiritual, pinaagi sa pulong sa Ginoo, no? Mag-balance lang. Ako na sayon nga na-balance naman sa atong pastor, no? Okay? Hingi ko ninyo na pag-ampo, nga support po nating panalangin na matubag na magkaroon ta ng maayos ang pagkasira sa maong station sa signal ay makatagan nato og kaayusan. Hingi nato ang pabor sa Ginoo nga kini na tungod kay dako man kantidad, no? 8,000 man kuno ang maong gamit para mo tingog siya on air, no? Pero sa Dios, no, siya man ang pundasyon sa lahat. Amen, hallelujah. Okay? So sislot sa Dios ang himaya. Okay? So ang ating text, no, unsa man atong oras kay purag 6 na. So magkuha na ko 30 minutes. Ako wala ni nga explain. Nasayod ako nga matag usa kanatong tanan, no? Nagitay panahon sa pagbasa sa Biblia, no? Dili sapat mga igsoon nga maminaw ra ta, no? Maminaw ra ta sa mga preaching o mga waliman. Kinahanglan nga kita mismo sa atong kagulingon na agyoy panahon sa pagbasa sa Biblia. Ngano man, abi ninyo mga igsoon, kung sige ra kita, halimbawa, maminaw ta niya, dili po ta magbasa, no? Daghan kaayo mga pagtulunan ngayon nga mahimo tang mabulag sa Dios, no? Kay nasulat man na sa Biblia nga darating ang panahon ang mga false prophet, even sa kapanahonan sa Old Testament na ama na. Mabitaw nga gihangyo ta sa Ginoo nga maminaw sa iyang pulong, maminaw sa mga wali, sa mga alaga sa Ginoo, og the same time magbasa usab ta personal, magsaliksik pud ta personal aron ma-confer nato nga ang mga giwali sa mga alagad sa Ginoo, ang mga giwali sa mga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo tinuod. Mabitaw nga kinahanglan natong verse to verse, kinahanglan magbasa ta personal. Dili pwede nga dili ta magbasa mga igsoon, na? Aron ma-confer nato nga giwali niini nga mga alagad sa Ginoo ay tinuod, no? Aron dili ta ma-concede, no? Dili ta maligaw, okay? Kinahanglan na sa Biblia baya, okay? So, good morning, Kuya Saldita, no? Og sa tibok niyong pamilya diyan sa Siquijor, mga kauban nimo, ang Ginoo mag-uban kaninyo sa inyong trabaho diyan sa Siquijor. Wala pa ko karon pa kong adlaw mag-ikot-ikot sa atong mga kasilinganan dire, no? Araw karon nga Huwebes, Bernes, Sabado, so ako rin yung gining tunga-tungaon ang oras kay kinahanglan po ko maghatag og panahon para sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, na? Salamat sa Ginoo. So tagaan po na kog time nga mabisita ang atong mga silinganan ining time, no? Sa susunod nga adlaw samtang di pa ko muuli sa Cavite, no? So March 18, no? Mabisita na ako ang tanan. Hallelujah. Okay, so watching si Sis Imay. Kumusta Sis Imay? Sa Sitio Pulo, sa ating Bible study diha, evangelism, Sis Imay. Kumusta na lang tanan diha sa atong mga sisters in Christ, no? Salamat sa Dios. Padayon. Ang atong samtang wala pa ko, naaman si Sis Hazel, sa Banal nga nagsalo, no? Sa mga Bible study. Salamat sa kinabo ni Sis Hazel sa Banal, no? Atong igsuon sa pagtuo.
mao'y guide sa inyo sa Bible study. No, siguro makauli man ko diha March 18. So next pa na Sabado ta magkita sa ating evangelism and Bible study sa Teofilo Anabo. Nagpadaayon ang gawain sa Dios, no, sa pangunguna sa atong pastor, Pastor Nat Paglinawan ug ang buong impag, no, na sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, no, sa pagpaambit sa pulong sa Dios sa kaluwasan. Okay? So siguro tayo mga prayer meeting every Thursday, no? Nasaid ko nga every Thursday na nag-open na ang atong prayer meeting. Daluta, mga Sitio Pulo, Sipag, Sitio Pulo, mga kapatiran natin diyan Sitio Pulo, Anabo, para ni sa atong kinabuhi, no? Ang atong kinabuhi na kinahanglan o pulong sa Ginoo pagkaon, no? Pagkain ito sa ating kalag espiritu. Ano nang atong espiritu? Ang ating espiritu, no, dili layo sa Dios, no? Mo ni importante. Kay ug di ko ta mo hatag o pagdagad sa pulong sa Dios nga maoy pagkain sa atong espiritu, posibilidad mga ison malayo ta sa Panginoon, no? So malayo ta, pag nalayo ta, kinsay mo puli? Lugar sa kaaway, no? Mo lugar ang kaaway, guluhon ta, no? Daghang papasok na problema, walay kapayapaan, kaguluhan lang. Mao man na yung mga buhat sa kaaway. Di nato na entertain, di nato tagad, di nato tagag time nga makapasok sa atong kinabuhi. Sa paraan nga kanunay ta magkaon sa pulong sa Ginoo, no? Kanunay ta magkaon sa pulong sa Ginoo. Sa mga Bisaya diha sa Chupulo na side ko nga nakasabot mo sa ako nga mga gipamulong, no? Naka-understand, naka-intindi, no? Kay ako ay isang pure na Bisaya, ne? Pure na Bisaya. Daghan mga Bisaya to si Sis Irene, no? Sis Irene, isa siya sa mga Bisaya, no? Padayon ang Bible study of evangelism. Salamat sa Dios. Okay, so pasensya na muli, wala tayong music kay di ko alam kung paano ko maka-assist, wala may tulog pa siguro ako pa umangkon niya, ako igsuni. Nilakaw na. No, unya magpatulo pa ko. Hallelujah. Okay? So ang atong text mao kini, no? Nag-ingon diri nga dili ang tanan nga motawag kanako Ginoo. Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadtong nagtuman, no? Nagtuman lamang sa kabubuton sa Dios. Diha pa lang sa text na anay paliwanag. Diha pa lang sa text na anay explain, no? Na lahat kitang tanan, no? Na kitang tanan mga tao, wa man gyud nagtawag og kaaway, wala gyud, no? Sa pag-ikot nato sa atong experience, no? Sa ating pagmasid, no? Sa kalibutan, nabay ni tawag og kuan sa pangalan ni Satanas, di ba wala? Wala ginitawag sa pangalan ni Satanas. Ang gitawag pirme sa tanang tao, pangalan sa Ginoo, no? Pero ang saklap lang na disorder, no? Wala ma-align. Wala ma-align ang pagtawag. Mao bitaw maingon diri nga ang Panginoong Hesus, apan ingnon ko unya ka sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa ka. Kani mga igsoon, mailan mo ko ta sa Ginoo? No, mailan ta sa Ginoo sa buhat. Sa buhat ta mailan sa Ginoo kung tinuod o iya bigita sa Ginoo, no? Mailan man gud ta niya? Bisa tong kasing-kasing sa una-una, mailan ta niya, no? Kung ang atong pagtawag kaniya Ginoo, Ginoo gikan ra sa atong mga ngabil, sa atong mga bunganga, no? Sa atong baba. Ug wala kani sa kasing-kasing. Kay kung sa kasing-kasing gikan mga igsoon, musunod ang buhat. Unsa man ang gingon dire, no? Okay? Niingon dire, dili ang tanan nga motawagan nako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadtong lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nato sa langit. Kini gisulti gipamulong ni Jesus Christ. Gikompleto na daan, no? Kung atong balikan ang mga chapter o mga verse gikan sa Mateo 3, no? Ay sulti na tanan sa Ginoo ang mga pamaagi. Anaa diha ang napulo kasugo,
no? Unsa may napulo ka sugo sa Ginoo. Naa diha basahon nato ang pagtulunan sa pag-ampo, no? Pagtulunan may tungod sa pagpuasa, pagtulunan may tungod sa panimalos, no? Pagtulunan may tungod sa buhat ug kaluoy, no? 10 utos, 10 pagtulunan nga gusto ng Dios, gusto na atong Ginoo nga maana ka nato. Ang napulo ka pagtulunan kung kana na-apply sa atong kinabuhi, tinuod, dawaton ang atong mga paghangyo sa Ginoo. Ug mailhan ta niya nga iyang mga anak. No? Sa magod sa usa ka amahan ug anak, samtang ang iyang amahan na ay sugo sa iyang anak ug dili niya buhaton, no? Dili man po niya tagaan o pagtagad. Hinunoon iya kining advisean, no? Iya kining pahimangnuan nga anak dili na maayo, no? Buhata ang akong sugo. Malipay ang atong amahan, no? Ibig sa amahan nato sa unod, no? Sa atong lawas. Malipay ang atong amahan nga musunod ta kung sa iyang sugo. How come ang amahan nato sa espiritu nga mao ang Dios? Malipay siya mga igsoon kung ang iyang napulo ka sugo ato kaning sundon. Mabasa naman na mga igsoon, no? Mabasa ang napulo niya kasugo. Asa man na mabasa, no? Mag-start na dire sa Matthew, okay? Matthew 4, no? Mag-start na dito. Napulo ka sugo. Basahon nato na, no? Mag-start tayo sa Matthew 3 hangtod moabota sa Matthew chapter 7. Pagkaabot ng Matthew chapter 7, isa man nibungat ang Panginoong Hesus nga niingon dire dili ang tanan nga magtawag ka nako Ginoo. Ginoo makaluwas, makaadto sa gingharian sa langit. Kadto lamang nagsunod, no, nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay iya na maghatag tanan nakasuguan. Isa siya ni sulti niini, gihatag na niya ang mga kasuguan niya. Nga mo ni atong sundon, mo ni atong buhaton. Ug ato kuning mabuhat, no? Kung ato kuning mabuhat mga igsoon, unsa man mahimo tang tinuod nga tinun-an. Mo na gingon nga dili ta false nga tinun-an. Dili ta pikit nga tinun-an. Unya ang tinuod nga tinun-an mubarog sa kamatuoran. Dili maghugugoy sa kalibutan. Dili makipag-compromise sa mga buhat sa kaaway, buhat sa kadiliman. No, unsa may mga buhat sa kalibutan? Mga kalibutan nga buhat. No? Nasad kita nga ang mga kalibutan ng mga buhat di gyud makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa may mga kalibutan ng mga buhat? Mga salawayon nga buhat. So mga salawayon nga buhat, no? Kanang makipag-away ka, makipag-trukis ka, kanang manghilabot ka sa mga butang nga dili imuha, no? Mangagaw ka, oh, mainggit ka, no? Kana bitong salitang inggit. Kada kinahanglan natin patayon sa atong una-una kasing-kasing nga mingutang inggit ko niya. Dili man na kay simula biya na nga magkuan kag laing kuan espiritu, no? Dili ginaangay bangguton sa kita nga mga Kristohanon. Namito na inggit ko niya. Ngano mainggit man ta? Nga, kita mismo gitagaan man tag maayong plano sa Ginoo. No? Kitang tanan gitagaan ta maayong plano. No? Ato lang mo duol ta sa Ginoo. Dili ta magmobitaw nga atong mga mata. Isentro nato sa Panginoon, sa Dios, no? Di nato isentro sa kaliwa, kanan, likod, ikot-ikot, tingin-tingin, kung asa. Kinahanglan sentro nato sa atong buhi nga Dios aron mabuhat nato ang kanyang mga kasuguan, no? Og sa diyang mabuhat nato ang iyang mga kasuguan mga igsoon, no? Dili ta niya pakyason. Og iya gitang ilhon nga tinuod nga iyang mga tinun-an. Ug pag-abot sa panahon iya kita makaila, no? Dili ta mahimong kuan nini na tulad ni ingon diri nga apan ingnon ko niya kamo wala ako makaila kaninyo. Kay
mailabaya sa Dios. Niingon baya siya sa iyang kasulatan. Ang tinuod na kong tinunan. Ang tinuod na kong mga igsuon. No? Katong nagbuhat sa akong kabubuton. Nagtawag ta, gisambit na to ang pangalan sa atong Ginoo sa bunga nga, pero ang atong mga gawa, wala. Naragyapon ang mga buhat sa kalibutan. No? Kumbaga, mingon, Christian song ngayon, bukas worldly song. Kinahanglan mga igsuon nga, magmatikod ta niini. No? Daghan bitaw nga, nagpaingon nga Kristiyano, pero karon Christian song ugma worldly song. Dili na to pwede nga sabayon ang kalibutan. Oh? Ug sabayon po nato ang atong mga gibuhat nga para sa Ginoo. Dili pwede. Dili pwede ihalo ang kadiliman o kaliwanagan. No? Maingon ta, karon musimba ako para sa Ginoo. Ugma adto na pod sa mga kalayawan, mga bisyo nga di gyud kimutan sa Ginoo. Kinahanglan ang ginahukason naton ang tanan, no? Kay dili gyud nato malugulugan ang Ginoo, mailagid ta pinaagi sa atong mga bunga o mga buhat. Tinuod ba gyud ta? No? O sa diyang mailata sa atong buhay nga Dios, tinuod ba gyud ta? Anaa kaniya ihatag kanato ang iyang pabor, ang iyang provision, ang iyang pag-amuma, no? Ang iyang paghigugma. Ug uban nga iya gitang ilhon sa pagdating sa panahon, ilhon kita niya nga iyaha, dili ta papahawaon. Daghan man nga tawag og Ginoo nya nay alibay. Moabot, example ra god, magsakit. Example ra magsakit. Except na sa doktor. Sa doktor, kay tagana ginapod sa Ginoo nga naaptay mga doctor nurse nga kuan kanang gift na nila nga gihatag si Ginoo. Pero kung except ni ana, na may mga daghang mga alibay karon, no? Mga mukuha o mga espiritatista, nga mga kalihukan nga mo itambal sa tao. Nasaid mo ni ana? Ako experience ko na sa akong kinabuhi. Mo bitaw nga kinahanglan nga dili ta magkuan, dili kinahanglang makabalota, mamili, no? Dili ta magpahugoy-hugoy. Muna gingon nga, nagtawag ka mo sa akong ngalan, nagpalayas ka mo sa mga demonyo, pero naamoy lain nga gisimba. Mga alibay. No? Mga alibay, mga orasyon, no? Unsa pa diha, mga panagang nga di na to kasabtan nga wala gikan sa pulong sa Ginoo, wala dili gikan sa Biblia. Unta, mubungat ang mga igsoon, gikan gyud sa Biblia, gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Dili ta magsagap-sagap nga porke kinahanglan ta og kaayuhan, no? Ako tinud mga igsoon, cancer, stage 4 ako no? Pero grasya sa Ginoo, naamang ginato diha ra gyud kaniya ang tanan, no? Dili gyud pwede nga mo baliwag ka, ay naghulog sa ko, ay magpainaw ka. Kagidautan ka. Hallelujah. Nana, muligaw na. Nasi mo pagtuo. Nga na ay, basi gidautan ka, basi kung magpainaw ka, magpatawas ka. Mga igsuon, maunay, ikapungot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kana nga mo amputa, mo tawag tas Ginoo niya napatay mga alibay. Ipakuha gina. Kaya maupitaw na hinungdan nga ang mga Israelites, di ba? Chosen people na sila. Pero ang uban sa ila, namatay. No? Uban sa ila, wala kaangkon sa kaluwasan, nga gitagana. Nga naman, no? Kung sa maghimo din la, nung panahon ni Moises, no? Si Moises ni nakipagtipan sa Diyos sa bundok ng Sinai, no? Nakapagtipan siya, nga naisugo, nagihatag sa Diyos, mao ang 10 commandments. Samtang tuwa pa siya dito nadugay. Usa may gibuhat sa mga tao nga iyang giguide nga mga Israelites, mga chosen person nga nakaangko na unta sa mga himala, no? Gipaligtas sila, gipatuwid sila, labang sila sa dagat pula ug ang ilang mga kaaway gitabunan sa dagat. Kana
Di na gid basta-basta ipakita sa Ginoo. Nya samtang manglakaw sila sa gabi no? Ubanan sila pinaagi sa haliging apoy para dili sila mabugnawan kay itong mga panahon puro ra gyud dili matulad karon na daghang mga sakyanan na no, mga eroplano, anything no, mga panahon na lakad ra gyud lakad ang gibuhat sa katawhan hangtod maabot sila sa lugar. Unya, kayo sa malay gihimo, dugay man kay si Moises. Naa may gahulhog, no? Nga maghimo sila Dios nga gisimba kanang guya. Naman na sa Biblia, no? Basahon nato nga naghimo sila og guya kanang parang baka na gihimo sa mga parang ila kining gihimo, ang ilang dala nga mga pilak o mga ginto ila kining gilanay o ilang gitabang himo o ilang gisimba. Samtang si Moises nakipagtipan sa Dios. Og niadtong mga panahon na mga igsoon nagkahinahinay na ang relasyon sa Dios sa ilaha. Instead nga sila ang chosen person, sila tanan dili unta malaglag na sila tanan gipili no, pero naay mga tao nga nalaglag sa ilaha. Wala gid kapadayon. Tungod sa gibuhat niya na. Mao man ay kasukan gud sa Ginoo, magampo ta, tawag ta ngalan sa Ginoo nya tay mga alibay. No? Dili pwede. Kinahanglan na wag tangon. Mabitaw na sa magpaprita sa mga alagad sa Ginoo, magpaprita sa atong isig katawo nga atong mga kaigsunan sa pagtuo, magpaprita. Unya human atong pagpapri nag-alibay pud ta. Di gid pwede mga igsoon. Di gid na tubagon atong mga pag-ampo. Kinahanglan ikaw, kita, na kinahanglan ta sa pag-ampo, kita mismo musunindir sa Dios. Muila ka niya. Dili magkuhan pa mga alibay. No? Mo nagingon nga nagpalayas ko og mga demonyo, nag-ayo ako, pinagi si ngalan, pero wala ko kay ilhan. Nga naman, yes, sa tinuod bitaw, kanang manghiling bitaw ang mga espiritista, no? Na amanay usad, igamit gyud ang pangalan sa Ginoo, sa pangalan ni Jesus, no? Unya na ama sila mga alibay. Unsa may giingon sa Deuteronomy, kung basahon ninyo, Deuteronomy chapter 27, no? Chapter 27 hanggang 28. Sa chapter 27 ng Deuteronomy, gianha gid diha nga ang panalangin na sa Ginoo ang mga tao nga naila gyud kaniya nga walay laing alibay, no? Walay laing alibay, walay laing gituan, walay laing ingon mo, maingon ra mapugon ning tao nga ay ko naman instrumento ra man guna. Dili. Gituluan naman ta sa pag-ampo kanay bitaw nga kasuguan. Naaman ni kung paano ta mag-ampo. Di ba? Kanay nga istorya ni Jesus Christ nga sa Matthew 7:21, nanay mga direksyon ang Dios, nahumanan niya direksyon ang tanang mga tao. Nga mo ninyong buhaton na ang kung paano ta mag-ampo, guide. No? Kung paano nato buhaton ang mga kasaguan sa Ginoo, nga dili ta malapason. Gilangkom na niya tanan, isa niya gisulti ning mong sultia. Kung kani di nato ni sundon niya mga kasuguan, mga igsoon, dili ta niya kailhan. Di ta niya kailhan. Bisan mo gamit pa ta siyang pangalan. Basahon ra go nato, Mateo, mag-start sa Matthew 3, chapter 3 hanggang chapter 7. Isa ni nga pulong sa Ginoo nga niingon nga wala ako makaila kaninyo. Isa ni. Iyan ang gikumpleto ng tanan nga kasuguan. Tanan nga mga gikinalang sa tao nga sumbanan kung paano, kung unsaon nato pag tawag niya. Unsaon nato pag duol kaniya. Naanang tanan, nga magani dire, no? Ang Dios o bahandi. Na diri. Ini nga maong sa chapter. Basahon na gyud. Nya ang napulo ka pagtulunan. Gi-explain diha. Tanan. Ato na sundon. Pag ato nang masunod, pag-abot sa Ginoo o pag-abot sa panahon nga kita
muatubang na sa iyang hukmanan o sa iya, no? Personally o even sa spiritually. No? Kaya kita gimugna na magutadaan nga ingon ang pulong sa Ginoo. Ang tao, no? Minsan lang mamatay pagkatapos hukman. Sa atong kinabuhi karon, maunta ang time nga pagbuhat sa iyang kabubuton. Time unta nga atong sundo ng iyang mga kasuguan, no? Kaya naapamanta di physical na body. E paano kung kuhaon na sa Dios ang atong physical na body? Wala na. Ang atong espiritu mga tubang sa Dios. Unsa man ang gibuhat nimo sa kalibutan. Nya, kung nagbuhat ka, samtang diha ka, samtang buhi ka pa, niya pa kanang kalibutan, nagbuhat ka sa dili maayo, dili uyon sa kabubuton sa Dios, di ka niya ilhon. Di ka niya ilhon. Maingon siya, pahawa. Wala ko kailakan nimo. Mo bitaw nga kita samtang buhi pa ta mga igsoon maning kamot ta. Dili ta magpahugoy-hugoy. No? Nasay na kita. Tung nga mga panahon karon lisod na kaayo. Na nakita na mga sign nga kinahanglang mukupot ta sa tinud-anay sa Dios ug sa iyang mga pulong ug sa iyang mga kasuguan. Nakita na natin na alampuon kayo ng atong nasod. Atong presidente, vice president, o sa uban pa, alampuon kayo. Pero, nabasa na sa Biblia. No? Ato lang, samtang napay panahon, ang yun na to ang Ginoo, ma-extend pa ang kalinaw. Di pa mo abot ang kagubot. Kaya daghan pa kayo mga kaluluwa, daghan pang mga tao na kailangan i-align. I-align sa iyong pulong, i-align sa iyong kasuguan, i-align sa iyong balaod sa Ginoo. No? Pulong sa Ginoo. Kay kita God, pwede man tamo angkon nga Kristiyano. Kitang tanan. Pwede tamo angkon nga Kristiyano. Pero makita na kung nagbunga ka ba. Makita na nga mag-change ba ang imong kinabuhi. Mo nagingon nga, no? Sa diha nga atong gidawat ang atong buhi nga Dios o ato ang gisunrindir ang atong kinabuhi, atong mga kasaypanan o willing ta mo follow niya, no? Muilat ta niya. Mao nga time nga ihatang ilhon nga mga anak, no? Pero kapag sa atong mga istorya ni ana, dili man na nga agad-agad ta nga tama na, okay na. Naama na processing, kinahanglan magpadayon man kita. Kay buhi pa man ta. Oras nga buhi pa ta. Padayon ta. Maglakaw pagyapon ta, maglakaw ta sa iyang kasuguan, sa iyang katuruan. Kaya og malihas ta ni ana, delikado. Maabtan niya ta, masirhan niya ta sa kaluwasan. Kaya ang pagatubang nato sa Ginoo, hukman man ta sa buhat. Di man ta hukman sa atong pagtuo. Nana ang pagtuo. Unya, nagtuo pud ta, kanabitaw mag-evangelize ko. Nagtuo man sila Ginoo. Pero ang buhat layo ra man kaayo na mas kalibutan. No? Kinahanglan makita sa atong buhat. Aron kita, no? Dili ta disapoy ra. Kana bang dili ta palayason sa tubangan sa Ginoo. Dili ta ingnon nga pahawa kay wala ko kaila kanimo. Bisan mga turungan pa ta, may pa ta nagbuhat ako nagsangyaw ako sa pulong nya nagpang-ayo ako sa mga masakiton pinagisip pangalan pero nga wa man kaila ang Ginoo. Mao na akong giingon nga tanang tao nagsampit og Ginoo. Nagsampit. Wa may mosampo, di ko kabantay Ginoo nga tao nagsampit og yawa. Nagsampit yung Ginoo. Ang problema lang wala malain na disalign sa mga buhat. Sa mga buhat na nagkadimaok. Sa mga buhat. Mao nang bantayan nato ang mga buhat. Ya kisa man ang Ginoo dagaan man tag free will, no? Wa man tay mong robot. Dagaan tag free will mo bitaw nga nagi siya langit ug impierno. Kay gitagaan tag free will. Mao bitaw nga hukman ta o moatubang ta sa Ginoo kung karapat-dapat ta sa langit. Pinaagi sa buhat nato.
kanang buhat nato mo na purag imong ticket mo sakay kag eroplano. Harangan ka sa mga guard, wala kay pakitang ticket. No? Di ka kalusot, di ka sakay sa eroplano. Yang atong pagtuo, kung wala ang buhat, no? Di po atong langit. Mao tay ni tinuod prangkang pagka-istorya. No? Sa tinuod. Grasya sa Ginoo nga kitang tanan nasayod sa kamatuoran. Unya, kay nasayod ta sa kamatuoran pinagi sa pulong sa Ginoo buhaton na nato. Di na ta magpaligoy-ligoy, di na ta oras nga ay backslide ako kay nganuman nga pobre man ko kaayo nganuman inani man akong kinabuhi. Puro kay naana. Wala nimo dawat ta. Ug ihangyo sa Ginoo ipaibos ing tigulingo. Sige kag mahay. Kana buhat man as kaway. Hangtod magmahay ka sa Ginoo. Kana bitang magmahay ta sa tong kagilungan, pobre man ko nganong nang ko'y sakit. Nangalagad man ta ko sa Ginoo. No? Kana maabot ang panahon. Ang Ginoo na imong mahayon, kana samot na gyud. Nasamot na gyud mali. Nasamot na gyud ingnon kas Ginoo pahawa. Dili tika. Di wa ko kailan nimo. Oh. O kinsa rin kung sinanalo ang kaway. Kita'y talo. Nya, ang Ginoo na aman diha. Naa na ang gugma sa Ginoo. Naa nang kaluwasan gihatag na nung namatay si Jesus Christ sa cross. Pero na siya sugo. Magtumanta sa iyang kabubuton, magbuhata sa iyang kasuguan, no? Di kita magdinanghag. Kana maingon bitaw nga ay naluwas naman ko na nasulat naman ang akong pangalan sa Book of Life. Sigurado tayo naluwas, no? Kaya ang tinuod nga naluwas mga igsoon, tinuod nga nabag-o. Wa na gid magbuhat sa dili ka bubuton sa Ginoo. Wa na gid na siya magbuhat, dili na siya mo entertain sa mga makumundo nga buhat. Dili na siya mo entertain sa lain mga Dios. Mo reject na siya. Ang tinuod na luwas. No? Kanya, sa ato man ang kinabuhi. Maingon bitaw, nag-judge ako. No. Ako mismo, sa akong kaugalingon. Isa ko na, gi-judge na ako sa, puro gi-rebuke na ako sa pulong sa Ginoo. Kani ato, dili ko kayo mabasa Biblia. Kulang ko sa pagtuon sa Biblia. Purag sunod-sunod po ko sa kalibutan. Mabitaw nga, sugo sa Biblia, no? Sa Joshua 1:8 na, day and night, kinahanglan, tun-an nato ang pulong sa Ginoo, ang kasulatan. Day and night. Aron kita, masunod nato ang naa ni ini. O diha, maginhawa ang atong kinabuhi. Dili nato na mabuhat kung wala po tay alamag sa Biblia. Wala po tay alamag sa pulong sa Ginoo. Wala po tay alamag sa katuruan sa Ginoo kanang 10 kanang 10 kasuguan, no? Na nasa Mateo, 10 kasuguan. Unya sa 10 kasuguan na pag yun mga iba pa nga gi-apply sa Dios, no? Naingon nga ikaw, no? Ikaw ang asin sa sanlibutan, no? Basahon na gikan sa Mateo 4 hanggang chapter 7 ng Mateo. Naa diha. Unya isa ni bungat ang Dios nga sinabi dito na dili ang tanan nga mutawag kanako Ginoo makasulod sa ginharan sa langit. Kadto lamang nagtuman sa iyang kabubuton. Kaya nga naman istorya man si Jesus na humanatanan ang direksyon. Kung ibak mo, buksan mo ang iyong Biblia, basahon ang chapter, magsimula sa chapter 3 hanggang matapos ang pagbasa mo, chapter 7, gibutang na ang kasuguan tanan, ang direksyon sa Dios. Kung kana buhato nato na, sigurado mailhon ta niya. Pero kung di nato buhato na, ay dili ta ilhon niya. Ingnon ta niya, pahawa, dili kita kaila. Nakabantay mo? Sa Mateo chapter 7, 21 to 23, isa ningon si Jesus Christ ana, humana ang napulog kasuguan, ug uban pa nga iyang mga direksyon sa iyang mga pulong para ikinabuhi nato. No? Ikinabuhi nato para mahingpita o mailata nga iyang mga tinun-an. Ato lang, buhato na to ang pagbasa.
Unya kay tamad man ta magbasa. Unya na ay madunggan nato nga naghiling, no, naghiling nya bisag unsa ray gamiton nga pangalan adto pud ta. Kay tamad lagi ta magbasa sa Biblia. Unya na po'y nagwali, dili po ta makinig, kay naigo man ta. No? Abi ninyo mga igsoon, ako daghan ang naigo, daghang akong kinabuhi ang akong kinabuhi siguro sobra-sobra nang pagka-rebuke sa akong kinabuhi kay tinud kaniadto layo ang akong kinabuhi, no? Murag makita nako na distansya ako sa Dios. No? Makita nako ang kalahian karon. No? O ako yung gidawat nga ako mga kasaypanan. Gidawat nako gihangyo nako sa Ginoo ang tanan na tagan kini time para bupadayon o mabuhat na ko ang iyang kabubuton. Mao na akong gihangyo. Dili man ta mingon nga ay perpekto na. Yes. Sa tinuod, kailangan nating maging banal kasi ang Dios banal. Pero di po ta mahimong banal kung wa tay tuntog Biblia. Wa tay tuntog pulong sa Ginoo, dili ta maminaw pulong sa Ginoo kay maigo ta, kay mabiyaan man mga bisyo. No? Mga bisyo ning kalibutan na. Kanang bisyo bitaw nga bisag unsa ra paghappy-happy, nya ugma sad na sad. Pero kung musunod ta sa pulong sa Ginoo, daghan man tang gibiyaan, daghan tang i-deny sa atong kinabuhi. Mo bitaw, if you follow me, deny yourself. No? Take your cross. Pas ano na to ang atong cross? No? Unya ang kaaway, no? Sa John 10:10. Niari man siya arong inakawon ta sa Ginoo. Instead na alay na ta sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, nakawon po ta sa uban unsa-unsa mga dahilan. Sa mo na kawaladon mga igsoon. Kanang kawaladon mga igsoon mao ginay gamiton gud sa kwan kaaway. Malayo ta sa Ginoo. Mao bitaw sa Matthew 6:33, no? 34 niingon ang pulong sa Ginoo. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa langit o pagsunod sa kabubuton sa akong amahan ug ang tanang mga butang igadugang lamang. Ana, yung unaha pagpangita ang gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit? Huli, banal. Gusto ng Dios nga atong kinabuhi, atong examine, evaluate nga karapat dapat sa holiness. No? Unsaon man nato pag-evaluate? Atong i-evaluate ang atong kinabuhi. Kaning akong ugali nga ma-pride, kani ako ugali, kani akong batasan na mapahitason, kani akong batasan na chismisa o chismiso, akong batasan nga kaniadto nga mahilig mag-usa ng mga istorya nga dili maayo, nga malikas. Ako na ning isurindir sa Ginoo. Mata na mga hugaw, mga mansa sa atong mga damit. Ato nang alison. Ato ni isurindir sa Ginoo. Kaya ato ni isurindir sa Ginoo, muabot ang kahayag. Muabot ang pagmando sa Ginoo, pinagi sa iyang banal na espiritu. Ug maangko nato ang kalinaw, kalipay, nga wala gyoy ikakumpara dili sa mga butang ng kalibutan. Ma-remember nato ang madalas manggon mga igsoon kanang materialistic. Kinsa man go ganahang madato? Tanan man gusto man tang madato, pero una-una nato na ang Dios mao siya pundasyon sa pagkadato. Pundasyon siya sa bahandi. Ilabi na sa spiritual na bahandi, no? Naanay mga kuan nga sagad diha dili magkanibao ang kinabuhi sa tao kanang dili makabalance tungod sa mga paninginahanglan. Kupti ang pulong sa Ginoo sa Matthew 6:33-34. Kupti ka na. Digit ta pasagdan sa Ginoo. Di rin nato unahon ang Ginoo. O di rin nato unahan. Unahan. Kita mag-una-una manggod. Ay, ako ang kinabuhi, magtrabaho ko ron, ugma simba, di sa ko mo simba, manglabas ako kay one biya. Lunes o Friday, trabaho biyag ko niya. Kinahanglan kabalo bitaw ng Ginoo nga kinahanglan nas kuha kay nabug mga anak o pamilya. Yes. Kabalo ang Ginoo. Unya imo pang utangon ang adlaw Sabado o adlaw Domingo para sa Ginoo. Ay di magani ang butag 24 hours para sa Ginoo.
na magipahuway panahon sa panimbahon pila ka oras? Sa oras mahigit? Duha? Layo ng duha. Nya pila ka oras ang usa ka adlaw? Tagaan tag adlaw 12 hours sa gabi 12 hours. No. Unya, gamay kayo ang atong oras sa Ginoo. Kay puro ta trabaho kay ningkamot lagi ta. Kay para sa atong pamilya dili man ang sama. Di na masama. Pero kinahanglan magabing balance tayo. Basig mahulog nya ta. Unya og ma-out balance na ta. Tayo gyapon ang kawawa. Nya di na ta paminawon sa Ginoo. Kay sige tag balik. Sige tag saad niya. Sige ra tag musimba gikuon niya sa Domingo. Unya kay tungod sa daghang labanon kay nagtrabaho lagi ta. Ay di isa. Naara bitaw na. Naara man na linggo-linggo. Nya kasabot man nas Ginoo ang Ginoo sa gusto mo sa tao ang Ginoo sabot niya. No? Bag-una man. Unahan man ang Ginoo. Ang Ginoo na hinong sabot. Nga siya ang tag-iya sa tanan. Di ba kita unta mga kuha sa Ginoo nga. Ginoo, pasaylo ako. Hinaot nga makasabot ka kanako. Pero kinahanglan nga dili ka excuse sa mga gisugo sa Ginoo. Sagad, maging excuse tayo. Sugo sa Ginoo. Dili na to buhaton. Kay excuse na kay nang hinanglan ta sa atong pagkaon. Ayaw mo pagkabalaka sa inyong kanon, imnon, o sa man ang tanawa ang mga langgam, giatiman. Wa na sila magpugas, wa na sila kuan, ugma. Pero nabuhi sila. Wa sila pasagdi sa Dios. Ani lang nga punto, mga igsoon. Ako gibilin kaninyo. Kinahanglan lang yon mga igsoon sa atong pagkinabuhi bilang Kristiyano. Tinuod. Una, wala na tayo laing simbahon. Wala na tayo laing ilhon, kundi ang ating Diyos. Wala na tayong laing i-address atong mga pag-ampo. No? Our Father in Heaven, okay sa man ang nasa langit, ang Diyos. Si Jesus Christ, nakita ba natin personal? Tuon na sa langit. Tuon na sa iyang trono. Nag-andam na siyang mga lawak para kanato. No? Ayaw, sige. Nasamtang buhi pa ta. No? Mag-backslide ta. Kay tungod sa kawaladon. Ayaw lagi unhi ang plano sa Ginoo. Kinahanglan mo pa dahil ta. Kanabitaw nga. Magbatyag atong lawas. Nya, magsigira gitag paminaw kay nagbatyag lagi. I-rebuke na to na. In the name of Jesus. Kay gamhanan ang pangalan sa Ginoo. Tago na to ang pangalan sa Ginoo. I-rebuke na to ang mga nabatyagan na to. Tinuod mga igsoon. Bupuli ang kamaayo. Bupuli ang kalinaw. Maayo, wala kang pamati. Kanibitaw akong pag-ari diri sa probinsya mga igsoon. No? Daghan man gini mga gisubok, no? Tulugod ka. Hugna. Nga ako po gining gihangi sa Ginoo nga ang provision niya. No? Naa ang sagot. Pero, andabog ko. Mudawat. Kung ang sagot sa Ginoo dili, di ko mamugos. Di ko mamugos. Ay, mula agagid ko. Sagot ko kwarta, mangutangid ko. Nya mangutang ko. Nya ako pang, akong asawa, bugay trabaho, mangutang ko. Ulagagid ko, mamugos ko. Ay, samot. Muna nga, dato'y hangyoon sa Ginoo nga butak. Unsa man diha, di na to unahon ang Ginoo, magulat ta. Kung tubangon sa Ginoo, ay, provision na niya. Pero kung dili na ang pagdawat na to, dawat to na to. Ay, dawat raman po ko kung di gyud nga wala ko mahigayon bisan og nanapakoy ticket pa ingon diri. Kaya ako man ang maganda kung gihayo sa Ginoo. Ginoo kung sa imong sagot, yes or no, mudawat ko. Papasalamat ko kanimo. Kay naapa ko'y kinabuhi nga imong gihatag. No? Dili ta kanabitaw sagad bitaw nga ano mo gusto atong kaugalingon? Ang ating pakipagbatol sa atong mga ugali, sa atong mga ugali ba? Nga usay matinumanon ta kay gusto. Wala ta makipag-operate sa Ginoo. Nya, diha lagi pa naay dakong panahon nga makuan ka. Mapahama ka kay wa man ka nakalain sa kabubuto sa Ginoo. Ganito lang. Mga igsoon, bisa ko sa itong hangyoon. Ito man ay physical, strength, ito man ay healing,
no? Physical body, spiritually, kalinaw sa pamilya, kanang kalinaw sa pamilya og tinuod nga gugma, no? Nga magkasinabtanay ang pamilya, no? Kung lagyo man ang pamilya, ang inyong asawa tos ibang bansa, kita naa sa Pilipinas. Mahimo ang tanan nga maayo ang relasyon, no? Kung ato nang ihangyo sa Ginoo, uban ang pagbuhat. Naghangyo ta sa Ginoo, limbawa, ang atong kapika sa kinabuhi sa isang bansa. Naghangyo ta sa Ginoo niya. Wa po ta magbuhat. Hangyo ta sa Ginoo. Wa ta magbuhat. Na ay moabot ang mga kuan, no? Moabot ang kaaway, no? Atim ka, no? Tagaan kang tukso. Wala. Mabitaw mga igsoon. Tinuod ang banal na kasulatan na ang pagpasok sa karian ng langit, gamay lamang ang makasumpong niini, mga kadaan. Pero binisful ta na namati sa iyong pulong karon o nagbasa sa iyong pulong. Ako lang ika-encourage sa inyo mga igsoon. Karong mga panahon na abot na gyud ang sign. Daghan na mga sign. Di na panahon nga magsigitag kan ba kanang kampante. Uyon-uyon. Kung usay agos sa kalibutan, uyon-uyon sadta. Dili pwede. Hupta nato kay ang kaligtasan nato dili makaluwas ang atong isig ka tawo pag kita na ang moatubang sa Ginoo. Dili ta makadalag pangalan. Moatubang ta sa Ginoo. Ginoo, makaadto kog langit. Kay sige ko giampo. Sige ko giampo nila sa akong mga kaigsunan. Nya ikaw, wa man ka magbuhat. So, manana. Di, yun. Individual ba ya? No? Tulad ko sa ticket kaning atong airport ka ng kuan nga individual man check. Dili masabay-sabay. Mausabot kita, mato taglangit. Ato man taglangit, mo bitaw ni itong mo man atong kuan. End time nga mo ato gitaglangit, mato taglangit. Panikamutan nato. No? Panikamutan nato unya ato giampo sa Ginoo nga di ta niya biyaan. Di man po tabiyaan sa Ginoo kung magbuhat ta sa iyang kabubuton. Di man tabiyaan sa Ginoo kung musunod ta sa iyang mga kasuguan. Buhaton nato kini. I-apply nato sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Di igyod tabiyaan sa Ginoo. Mao gina tinuod. Proven and tested na gina. No? Basta musunod ra kita sa iyang kasuguan. Bubuhat ra kita. Musunod kita sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Di kita pakyasog sa Ginoo. Mao kana nga ako i-share sa inyo, no? Unsa nang oras ha? Tanghali na. So kailangan na magsikay-sikay kay moadto po ko sa mga bisita sa mga baol, maggulay ko, no? So muli ang atong text, no, sa Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Then bago ang lahat, bago yan, mga igsoon ko, basahon sa nato ang Matthew chapter 3 hanggang moabot ang chapter 7. Kaya naadiha, hanay na ang mga sugo sa Ginoo. Kung kana atong buhaton, di ilhon taniya. Kung kana atong buhaton og sundon nga kasuguan, ilhon taniya. Dili ta edit sa puwera, di ta itapon, di ta ingnon nga pahawa kay di ko kailanin mo. Mora na. Mora gina. No? So muli, maayong buntag kanatong tanan. Okay? Ingon si Ria may buntag. Watching here in Tanay. God bless. Ang Ginoo maguban kanimo Sis Ria sa imong mga pag-eskwela. Anton makatapos ka. Kanira gyud. Gunit gid sa Ginoo. Ayaw gyud pabulag. Gunit gyud. O pahawak pod. Pagunit pod sa Ginoo. Mugunit ta sa Ginoo, magpagunit pod ta. Kanang panahon nga kay dili man guta kuan gyud, di gina ang Ginoo ra man gyud makakuan sa tuwa, no? Kinahanglan, mugunit ta sa Ginoo ug magpagunit sabta. The best nga magpagunit ta sa Ginoo. Sa atong kinabuhi kay di kita niya. No? Biyan. Sa tanan mga sitwasyon sa atong kinabuhi, sa hinarap, kabalo na ang Dios. Muna, gunit o magpagunit sabta. Submission sa atong kinabuhi. Nga andam ta, nga mo ilan niya. Andam ta nga.
muluhod kaniya. Andam ta nga magpaubos sa iya. Wa gitay arang mahimo kung wala siya. No? Tanang butang, wa tay mahimo. Tuningon siya sa iyang pulong, no? Sa Salmo 23:1, no? Sa Ginoo walay makulang. Wala makulang sa iya. Na ang tanan. Ato lang, paubos ta. Muila ta niya. Di po ta mo alo-alibay, daghan kayong itawag. Mao man ginaayaw sa Ginoo, ma-disorder ang atong relasyon sa Dios. Daghan ta mga alibay. Kinahanglan focus ta. Sintir sa ato nga pagtuo si Jesus Christ. Kasi siya ramang yun ang nagluwas kanato sa cross ng Kalbaryo para mahimo tang angayan sa iyang gingharian sa langit. Okay? So, muli, maayong buntag ya, Sir Jilon. So, siguro hanggang dito na lang, no? Ang atong live. Magulay sa ako. Mag-ampo ta, atong dalagpang ampo ang mga nagkinahanglan og healing. Ug kamo usab nga nagkinahanglan healing na pa-pre-request, ampo mo sa Ginoo. Itugyan ang inyong kinabuhi sa Ginoo. Hopti nga siya ra gyud ang inyong alagaran, wala na gilain. Siya ra gyud, no? Ug mga itapasaylo sa iya ha. Kay mao ni susi nga dunggon ta sa Ginoo sa atong mga pagampo. Atong yan po ang tanan. Agig pag tapos sa atong programa. Muli, no? Salamat sa Dios sa iyang mga pulong. Ang pulong niya maoy atong, no? Maoy atong direksyon. Ang pulong niya maoy atong kinabuhi. Pagampo ta. Amahan ang buong nga Dios nga naa sa langit, nagbuhat sa tanan, langit ag lupa o nagbuhat og tag-iya sa among mga kinabuhi. Amahan, salamat sa imong kaayo. Salamat sa tanan nga imong pagigugma kanamo. Bisan usahay mga igso Ginoo, bisan usahay Ginoo nga naami kumbaga malayo mi kanimo tungod, no, sa among kahuyangon, pero ikaw Ginoo kanunay nag direct pinagi sa imong mga pulong, nagpa-remind pinagi sa imong mga sileta nga kami magakupot gyud kanimo bisan unsang sitwasyon sa among kinabuhi. Kami magpasalamat, magdaygay kanimo. Muila kanimo nga ikaw lamang ang Dios. Ikaw lamang ang Dios ug wala nay lain pa sa among kinabuhi. Salamat sa mga provision, salamat sa sagot sa mga panalangin. Declare in the name of Jesus the healing, healing sa body, no? Mga si tulad ni Sis Marites nga nagdialysis siya. Akong giampo diha kanimo God. Sayo nasayod ako nga wala imposible kanimo. Una, tabangan mo siya sa iyang faith, pagtuo diha kanimo. O padayon mo siya Ginoo nga ipa-remind ang imong pulong. O ikaw ang masunod sa iyang kinabuhi. Ikaw mag-aayo kaniya sa iyang physical na body o sa may iyang kaluya karon, imong tagaan og kusog kalig-on. Uyon usab sa iyang pagtuo diha kanimo. Tabangan mo siya Ginoo. Imo siyang anak. Imo siya Ginoo nga tabangan sa mga sitwasyon nga nanghina na siya. Ikaw ang among paglaom, o Dios. Salamat ug patawarin mo Ginoo kung sa man ang mga kakulangon sa mga kinabuhi, o God. Nga kanunay nga mag-shine ang among kinabuhi nga angayan gyud sa imong trono, o God. Salamat Ginoo sa imong kaayo sa pagtubag. Og ako pong giampo sa tanan na mga katawhan nga nagtawag diha kanimo, o God. Ikaw na sayo sa ilang mga kinabuhi. No? Luzon, Visayas at Mindanao, even sa ibang bansa. Ikaw na sayod. Ikaw Ginoo maga-provision, maghatag og pabor unsa man ang ilang mga gikinahanglan base sa ilang pagtuo diha kanimo. O naa mga pagtuo nga gadalawang isip, alison mo kini Ginoo. O imo kaming kuptan, isintro ang among pagtuo nga ikaw lamang. Nga naa ang strong faith, way pagduha-duha, Ginoo. Salamat Ginoo sa mga pulong nining dapit sa kabuntangan. Ang tanan para kanimo ang tanan kay mayaan kadungganan sa pangalan ng among Dios. Among nag-iisa nga Ginoo. In Jesus mighty name. Amen. So maayong buntag muli kanatong tanan. Okay? So hanggang dito lang. Mamaya magpatudlo pa ko sa paano magpa ano ng pasok ng music
Kay purga hawalan ko ani. Lahi man tong ako agod. Anyway, no. Padayon mga igsoon. Mahal ta sa Ginoo. Muna gingon sa iyang pulong, bisan mapula pa sa antulanga ang atong sala. Ug muduol ta kaniya, muilatan kaniya, musurindir ta kaniya, ug andam ta mabubiya sa sala. Dawaton tas Ginoo, paminawon ta niya. Ug ana ang iyang pabor, magasunod niya na. Huwakan nato na mga igsoon. Huwakan nato na. Na ang atong pagsunod, ang atong pag-obey, ang atong pag-apply kung sa iyang mga kasuguan. Maura gina. Hello, sis. Hallelujah. Praise God. Binabati ko si Sis Nars. Miss ko na kayo diya sa Cebu. Kanang magsitagkatawa ba? Nindota? No? Bago matulog, nagkatawa. Pagising, nagkatawa. Wala gyud kamugot-mugot. Hallelujah. Sa grasya sa Ginoo. Ingan siya dalaygon ang Dios. Hallelujah. Amen. Mainguntan. Mainguntan ka natong tanan. Regards ako ni Sis Jingjing. O sa akong igsoon, kay Pastor Gideon, o sa buong pamilya, o sa tanan. No? Kay Sis Eden, o sa uban pa nga, mga Dinuyo family, o sa mga nakauban nato diha sa Thanksgiving sa Cebu. Ang Ginoo mag-uban, sa inyong tanan diha sa Cebu, na-miss ko na kayo talaga. Na-miss ko na kayo. But, kailangan po nato nga i-balance ang atong oras kay naman po tayo mga obligasyon sa atong mga pamilya. Salamat sa Ginoo, naaragay panahon o ang Dios ang sayod sa ugma, no? Ay ampo nato nga makita pa tag usab na ay iluob, no? Na iluob nga na itugot ang Ginoo nga panahon nga makita kita usab para maghugyon ta sa pagpasalamat sa atong nga Dios. O kumusta na lang tanan diha sa Cebu. God bless sa atong tanan. God bless in Jesus mighty name. Amen. Bye-bye.